Good morning guys! Dari mina to gabi sa bahay ni Lola. Maraming nag-hotel-hotel gabi eh. O nag-vlog gabi kapuy ko. Or kapuya, wag ko nag-upload gahapon. Arang kapuya sa lawas. Siguro ning, kuhan siguro ko itong sigla ko lakaw. Pero tos, kananay baybayon. Nung hagkinasan. Ikapuy jug ko. So muli na po, may alas 5 pa. Pag-adlaw totally ning siga. Pagitos buwak guys. Ari sa Lula ni Undoy. Bougainvillea tapi light color dapat murag orange. Tapos Undoy, bye bye. Diba kita kangit-ngit pamanggod. Dapat guys, arang kagwapag buwak. Hi flower, good morning. Kani ganahan ko dani niya. Di ni mo full bloom basta buntag sa June sa pa ning mga alas 10. Okay, tana kagibijaan akong Undoy. Nami dari kay naglaag man ko dari hapon kay si Undoy kay dami trabaho. Pagkahapon gibilin ko ni dari kay aro kung di ko tagbag wak-wak dito sa mga gipuy-an. Sa ibang giganahan naman dari. Iwa na minang uli, hindi ara naman pong bugnaway uli. Kini ara lami ara baning kuana. Alami ara baning buwaka, umuwak ni. Di ini sa mabuwak o buntag sa Jo. Unsa pan sa mablom og alas 10 nas buntag. Lami ana. Kay gumanha mi daan ni mga mudto ba or mga palis. Ang lami ag kulor. Oy, piing ka adyo man singa na buwaka. Dugay ko sige handom daan nga ang vlog pero pakakita mo. Karon hino ko nag-vlog nga wa si Jani bekad. Ini guys, garden ni sa maguwang ni Undoy daghan nagmong silin no. Napod si Jay ukra. Mamaligja man po ni sila, ganahan mo mupalit. Pwede ra mo mupalit kay na po sila tindahan dari Daplis Highway. Pero murag di pa ni maharbis kay bata pa. Ya. Gatas si Dor. Gatas, murag batang gamay. Sanay nangapi mi damis kan ana ni Mama Inday. Wah, mukha pa ko. Kapait ka. Pa sila niluto, tulo pa kaputahi. Daplin ra ning highway oh. Sa potong gisugo, pait ka. Kisa man bebe. Wah, yan. Tikhan sa gari aron. What pare? Nana. Daplin ra nis ay raputi aman. Na, bagut-but na. Daplin ra nis highway guys dari sa Gatas ga. Puntaga Alicia. Pwede ra mo dari mo hapit. Ni kabuntag sa dunami dari. Kaya rin mamamahaw kay kapoy man magdigamo. Tah kapoy. Kapoy bitaw usahay magdigamo, usahay kapoy. Nagagasun duha rata. Reklamo di ay. Ani may magpamahawan, ja daghan tagadoy mga kagahi pamili mga dari, ja mangita sila na di may mag-timing. Kay nami dari buntag jud sa Zo, alas 5, alas 6, alas 7 yana. Wa na bidana inig mutumugto na. Kay pamahaw man giapas dari. Ano ilang small kan ana pero daghan ni sila customer. Kan ana ni Inday. Dapli na nig highway. Nanguta na mas Lunes na unsa man eh. Kananan o restaurant. Kananan maura. Di agtubag. Wa man des duha. Samday ni. Itiri. Maura. Tanawa guys, dapat buwak na gwapa da. Dagan sila hadlok labag kay ha. Nagpudyo kay labog. Ba? Ay! Ay! Jarara dagay truck. Uy, di natangtang daw. Natudyo ag tangtang ni ha. Oh, natangtang ra na si Jana. No ba lagi sa gulsa loto? Di, butter natin to. Ha? Good morning everybody. Energetic na kuron. Energetic na kuron sang pagmatakay. Lamig ang to gabi kay. Lamig ang mahigdaanan. Wa ko nag-video gabi kay dito among kwarto. Kwarto to ni Lula dito mi gipatug ni Mama og ni Iban. Pero wa man ning higda sa ijahang higdaan dito ra mi sa kay wala gyud minaanad og spring manggod ko ang Lula. Mura bang nga na mi. Mura magmaligid kay kanang watananin ana datag banig ra lagi atang nandan. Dito ra mi sa nagbanig. Ja. Sadyo ra pud mi na mata. Ako masadyo mo kung mata basta na bitos lain nga higdaanan. Lagi panday ni Papa ni Undoy nga tambajanan. Daplin na ni highway gyapon. Paana ra mining tambay daan ni kay nawa lagi santol doy ay tordek santol. Munguha mig santol sa una daan na mi magtutambay daan ng lingkuranan ja.
Nag-walking mig buntag sa Joe for vitamin D. Oh guys, dan ha mina to gabi Oh. Diba, bro, hotel. Alam mina to gabi kay kada laging lagantang kagabian na di nakauli. Kuning kun sa midaan sa plane kay naghuwat man mig na maluto nga sudan pamahaw kay mamahaw na midaan yun uli na maratos among baing ba. Okay na mi. Maghipos-hipos na raman. Kaya tamo ko na isang nilabhan nga. Wa, ko na po waswasi. Dapat to, bagi, hay-hay din. Animaho na tong kagwang. Maho na tong kagwang ron. Uy, gidry na na. Gidry na. Naikabasakan na sa mga lojo. Oh, gwapo ka, Jo. Gwapo ning basak nga daplig karsada. Kaya di ka jug pagmaja. Kaya basak dito nga grabing kalinaw. Kaya wa di saba. Wa na. Wa kay maani. Puro tahup. Kay puro naman to. Salins maja. Lami ni nga ni kay niglabay sa mga sakdan labi ng mga magkang sakdanan ng National Highway lisang man mga madya kabantay duko pa sa dapli karsadang mga kabaskan nga na arlami ag-ani oy lagdig bunga agamo lagi sus bisan pagbantad na magmadya hurot gyapon halos katanga na ramay maani yun doy bagay inig matagay na may nagkabuntag but nayo say mauna kog mata ni ja mag paumuk-umuk pa man ko mamatagay sa inig kabuntag na dyan na iingon siya sa tay may ingon na inig mamata na ka inig kabuntag dinzara to. Morning, mami. Love you. Ano? Sa una man, nakaroon sa naman. Duha naman to. Morning, baby. Mami. Oo, kapil ako sa bata, guys. Morning, bugard. Bugard, mga iro. Bagon karon na. Pikhan karon. Mao to. Nakafeel na ako sa bata. Kay, inig, matog naman dyan, ano? Dala po ka sa iwi mag-isip. Aramang ka-estriktog ang bata, kay. Hinig maghigda ko nga na. Huwag dari ko magtakilid sa wa. Okay si Za. Huwag mo tingha dyan ako nga na. Mura mong mainat tagang dari. Uy, mura ba si Zag masuko? Za, huwag mo. Limbag po ko speakers. Mura kaya po Zag masuko sa baa po ning. Za, uy. Agay. Labas, labas. Za, mutakilid gani ko na nasto. Maitok. Mura si Zag. Mura lagi mainat bitagang daya dapit. Za, huwag dari ko. Mutingha dyan ko na samot. Mura si Zag. May nga naghang ginaon sa hang pusod ba? Naman ang mutakilid ra ko dali ra ko mag-isa ra jay ang posisyon magtakilid. Makatuog na ko anay magsinamok sang ti jan. Di iro mo angay siguro glaing posisyon. Itak man jag mangana ko. Gabi lagi dugay lagi makatugay pa uzon-uzon lagi mig. Saan baga jud ni nga. Ay suko ba sa mo tingha ja ko unja aghigdaan na niging lula spring. Dito may una ni higdaan ja mao tumajugan undi kay nakakitag kanang pum. Di tasawag kay maso nang stress. Kay maglisod ako magtakilid ko kanang mura bitong naingana maghigdanan. Mura ko maligid. Ngita undog paagi dadto misag kay ang magkwarto ni ja. Wa ko na video kay wa man da si ja magnanghid pamantag pwede ba videohan saban pa lamang ko. Nong wa. Ja. Basta lamig among to gabi Lami kay. Kana bitong lami jadong lami kay bay matuga kay. Secure bitaw ka kay makahana na kag di ka masudlan ni og kawatan nga kay konkret ba manang mangandoy ka jud makabay ako ngandoy jud bahala ka igit-igit og bayad basta kay naibay nga sakto ka nang secure bitaw butang di ta masudlan og mga dautan mga ungo baron hatik balang mga di bitaw kay ni mga dautang tao ba lami ba jud pag secure jud pag kay maglisod pa magsud makasud man gali sa makabantay ka nay nanamay mag murag mangusog naman sa taman para makasud. Kung paras bay, dun ni mo paras ang magipuyan nga. Nagkagiwatay. Kas arang das magwa na, buskag na. Saba na dari. Uli na kananan ta. Uli na tadi kayong basig nanay niluto na to. Kaun ako kay alas 6. Pa minuwi pa alas 6, alas 5 pa kapin. O, banta ta. Ay, Banta. asa ta? Pilar. Pilar? Baga na ta? Mamista. Uy, way batasan. Lajo, madyo pa sugbag Goreng buwan. motor cross lami tanaw. Ay, nay kalingaban ron. Di pwede. Ugay mo kung aban ng kinanglan 4 wheels at ang sakdan. Mangimbitar ka namo naman eh. Kay mami ug bibi naman eh. Makaimo nga naman kog hui. Kay bisag wa pa si Jarihan. Na naman si Jay kinabuhi daris ni Jay. Ana nga, kinanglan imo kung pasak jag 4 wheels para di mi magugu. Basta buntag sa Jo, gay. Habog Jo kung buntag sa Jo. Na. Usahay mo nga gwapo. Say di. Bitaw yung kana ni undo isay gwapo da say di isahay murag di masabot. Ako pwede nga na lang magminjo di tanang adlaw gwapo katong bana di ko tanang adlaw gwapa katong asawa na din adlaw nga.
Murag naog nalumit ba? Yan na siyang pananaw. Pero, wala ba kay, sus na pa ba kay choice ngayon mo naman ba na? Dawaton din mo dijahang flaws, ha? Dijahang mga di maadyo, dijahang maadyo. Tamta himura na, ganahan ko da rin buwak ka, oh. At naghanay sila mga ngani nga buwak. Mga matay man ba nan sana? Dubduban siguro nang dubduban buti nang undog buti. Wala may views ilang kananan kay nay moto pero nasunog man siguro na. Nasunog dud. Kay murag arang green na pa man adas ni Agi. Kalit mala magkapagod. Ayo. Oy, upat na. Ano ta kani sa mga gipang kabuhi na nilaoy sinabaw. O tapay nang gilutos kusinang Master Chef Cook nga pang 5-star hotel. Ag cook dari. So na si Mama cook darin jadi man sa pwedeng mahago. Ginagmay ra ija na ray mga part na kadari ra siya kadija pwede mabanggas init kay na. Delikado o de tilapyang prito og unsa man ni baboy ni mga dinuguan ma? Dinuguan nga baboy mo ni specialty ni Mama. Napay pansit, kinalamian. Pansit. Oh, pansit goyangga ni Mama dari kay aralamian man muluto pansit. Kani sinabaw jud ni. Sinabaw nga baka di ko maabri kay grabe inita man. Anja di apa yamang pursel nga bibi nga ero nga grabe kakiat. Uy, way batasan naga ko naghuwat ko pamawag ikaw gajali-jalibi kadana. Ngano man sa man nang pilit. Yumigas? Na murah. Ja, kanan pa na nimo. Initon na. Ikaw inita kay sayang eh. Pag saraka ka Jollibee. Guys, nagilang negosyo po dari guys. Napa si negosyo daring bagaw. Na may mga bagaw. Oh, pang hato dari or pwede po pick up no. Na mga bagaw. Man negosyo undoy. Dan himing undoy nagkaila. Ning bagaw. Di ba doy? Ag pinhatod-hatod og sako ba pabilin-bilig sako subay ba mangil ra pero makakita na. Way batasan ka dyan. Negosyo man. Negosyo. Ang pinakagwapong mamagaway sa Progreso, Ondoy. Binuang. Ano may? Bino. Shout out diha sa imong mga kawayaban. Cut up kas ahong mga uyan. Taga-asa man abi, taga Bohol ra be. Apa mga uyan. Apam sana all. Palamdagan. Oh. Nagiluto ni Mama nga murag pork siguro ni siya. Napod sila abuhan daari kana luto na nga rice. Tsaka na ba unsa nang gitaklubas ka ha? Pilain pud ni siya nga klase nga buwak daris kananan. Oh, dalain pud ya. Pink. Lamiin pud no. Timpla pa kog kuan, wa pa ko moangis mga niluto na pa ko gipaabot nga niluto. Dapay gwapo dia pasong. Mo man mga am-am sauna kini mukuha tag-am kay tang iam sa tag naong ba. Kani ba mo niya mga pa-am-am sauna. Yan ang nuksot. Oh, di ba? Mo niya mga am-am sauna sa may pami. Mura unur. Pila na ingani ni mo ma sa order. Yung siya nang dako alagi. Tama ibang itlog arang katigig. Small.